Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Maayong atong gisugdan ang adlaw pinagsanto sa misa ug kita magapasalamat sa Ginoo sa ning adlaw sa pagpukaw kanato ang kita makabanayan sa atong trabaho, pagpangalagad. Atong ihatod ang atong mga pasalamat kaniya uban ang atong mga pangayo. Nadawa, kuyugan kita sa Ginoo nga magwalampuson sa atong mga buhat. Layo sa mga sakit, layo sa kakuyaw, layo sa mga dagkong problema. Mahimo kita kangayani atong pagsaulog kung atong hiluan una atong kasing-kasing sa mga sala nga atong nabuhat. Nagagupisal ako sa Dios wagahom sa tanan o kaninyo maigsuon kay nakalapas na ko uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Akong sala, akong dakong sala. Buhusan ang amuyo ko kang Santa Maria kanayang ulay sa tanang mga anghel mga santos o kaninyo maigsuon aron niyo kiampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anong tagta sa Dios magahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala dadon tagta niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magkamusap kita alang sa tanan sa ulong sila ang tawhan pabinaan sa ilang mga tinguha tumong sa ilang intensyon sa birthday ni Esther. Magampo kita. O Dios, di pahiuli o may hugmaon sa katarong kabigang anak kanimo ang mga kasing-kasing sa imong mga alagad aron kami nga imong gilingkawas gikan sa ngit-ngit sa pagwalay pagtuo dili unta mobiya sa kahayag sa imong kamatuoran. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari man kanimong sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. May pipila ka tawo nga nagabot sa Antioquia gikan sa Hudiya ug nanudlo sila sa mga kaigsuonan. Sila nag-ingon, dili kamo maluwas, gawas kun mudawat kamo sa seremonyas sa pagtuli sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Kining pagtulun-ana, gisupak pag-ayo ni Pablo ug ni Bernabe. Busa, gikauyunan nga si Pablo ug si Bernabe ug pipila ka mga tinun-an sa Antioquia, mangadto sa Jerusalem ug makikita sa mga apostoles ug sa mga kadagpuan bahin niining butanga. Busa gipagikan sila sa simbahan ug sa ilang pag-agi sa Phoenicia ug sa Samaria, gitaho nila ang pagkakabig sa mga dili Hudiyo ngadto sa Dios. Kining balitaa nakalipay pag-ayo sa mga kaigsuonan. Pag-abot nila sa Jerusalem, gidawat sila sa simbahan ug sa mga apostoles ug sa mga pangulo sa simbahan ug ilang gisuginlan sila sa tanang gibuhat sa Dios pinaagi kanila. Apan may mga magtutuo nga sakop sa pundok sa mga Parisiyo nga mibarug ug miingon,
kinahanglan gayud nga tulion sila og patumanon sa balaod ni Moises. Ang mga apostoles ug ang mga kadagkuan nagtigom aron paghusay niining butanga. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ug karon nagabarog na kami, sulod sa imong mga ganghaan, O Jerusalem. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem nga gitukod ingon og usa ka syudad, nga gipundok sa kahiusan, ngadto kaniya nanungas ang mga tribo sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Sumala sa kasuguan alang sa Israel, aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan, ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Isugid mo, O Diyos, kay maminaw ako sa mga ipagulong mo. Alleluia, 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 Alleluia. Isugid mo, O Diyos, kay maminaw ako sa mga ipagulong mo. Hallelujah! Hallelujah! Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausap kanimo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ako ang matuon niya punuan sa paras, ug ang ako amahan mo itikatiman. Putlo niya ang tanang sanga nga dili mamunga, ug pulungan niya ang tanang mga sanga nga mamunga, aron kini mahinlo ug mamunga daghan. Nahinlo ra kamo pinagi sa mga pulong nga ako gisulti kaninyo. Gawas kung magpabilin kamo kanako, dili kamo makabunga. Gawas kung magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras, ug kamo ang mga sanga. Ang napabilin kanako, ug ako diha kaniya mga daghan, kay kung wala ko may mahimo. Ang dili magpabilin kanako may sama sa usa ka sanga kay balibag ug balaya, pamuniton kini og dauban.
kun magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, magkapangayo kamo bisag unsa ug madawat ninyo kini. Sa inyong mabuwag daghan kapasidunggan ang akong amahan ug sa ingon niini kamo mahimong akong mga tinun-an. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa huwan sa pagkabanhaw, ang mga pulong initok ng San Juan, kanang ingon siya nga, ang ginumingon, I am the bread of life. Ako ang pagkaon. So, di ta buhi kung si Jesus. Wala itong Ginoo. Siya lang ang pagkaon. Lagi pagkaon, material man o Ginoo, literal nga pagkaon, pero ang makapatagbaw kanato si Kristo lamang. And then, ingon siya nga, I am the good shepherd. Mga titulo, magibutang ni Juan sa mga pulong ni Jesus. Na I am the good shepherd. Ako may magbalantay. So, inatiman kita sa ato magbalantay ang Ginoo. So, di tapos sagdan kung kay is the true shepherd who cares for us. So, singon po siya, I am the way, the truth, and the life. I am the way, ako ang dalan. Ako ang dalan. He did give us the roadmap. Which way? Asa tapaingon. Jesus is himself a map, a way. Musa, kanina kita musubay, kung gusto ta nga musulod sa kaharian sa langit. Unya, I am the light. Lain na po diya nga ingon. Ang suga, hatag kahayag, aron klaro ang atong panulungan. So, kung walay kahayag, kangit-ngit. Musa, atong tanawon na si Jesus siya ang tinuod nga kahayag. She is the real light. Si Juan, magbunyag, nagdala sa kahayag, pero di siya tinuod nga kahayag. Refleksyon siya sa kahayag sa Ginoo. Na kining ato kang nibasa, I am the vine and you are the branches. Ako ang punuan, kamo ang mga sanga. Matatraon tuod, kanindot na siya nga ang Ginoo may gamit og sambingay nga kanabang dali rato masabtan using the environment for us to easily understand sa iyang mga sambingay. Kanang usa ka punuan, ang bunga naa diha sa mga sanga. Unya, kung ang sanga, kanabang putol na, ari mo nga malaya siya, sunog mo na. Unya, nga kita usab, nga kita, we are nothing without Christ. Sa Ginoo kita nagdepende sa atong panginhanglan. Musa, apart from Him, there is nothing. Mabitaw na nga katong sambingay may tungod sa katong anak nga supilon o ang amahan nga may gugmaon nga sa diha nga ni Diman ang iyang anak o kagawasan niya iyang gisubay ang iyang kagustuhan, nahulot ang kwarta, wala na, unya dito na gibati niya, gisinati niya ang kagutom, ang kalisod. Isa, mas maipan sa balay kay makaon pa mga saluguon. Ako din igutom na, wag magpakaon kanako. So, apart from the Father, there is no life. Mo bitaw nga klaro kayo sa Ebanghelyo San Juan ang mga gigon sa I am the bread of life. Pagkaon siya atong tinuod nga pagkaon. Wala lain nga makapatagbaw sa atong kalag. Siya usab ang magbalantay, ang kanunay, nakatiman sa iyang mga karnero kita, iyang mga karnero. O kining mong karon nga ako ang punuan, kamo ang mga sanga. Kanabang makakita ko, again, ako tanawon ang kasinatian. Ang usa ka punuan, himsog. Pero nga man nga ang bunga, mga daot, mga bugtukon, ano man, tungod kay diya sa iyang punuan, doon ay mga attachment, doon ay mga na kanabang nakapdikit kaniya. For example, nangka, ano man niya, bugtukon man na. Nanindot man ang yuta, bunok ang yuta, pero ang bunga, bugtukon siya, tungod kay sa punuan, doon nakatouch nga mga kanabang
tanom, orchids, o sa di pamutang diha, nga mga ornaments, ipamutang. Muna, ang kanang nutrients kaya sa yuta, payon ta dito sa sanga, nga mamunga siya, diha na kutob sa trunk, tungod kay diha na gisupsop sa kanabang sanga, diha sanga sa mga benefit niya ni ang kining mga nagdikit kaniya, mga dependents kaniya. Usa man kini nga di ta mamunga, kita tagaan sa Ginoo may kahimtang, ano man di man ta mamunga tubangan sa Ginoo. Nga naa mo tata, na nang grasya na tanan. Tungod kay doon na tayo mga attachment nga makapadaot sa pagpamunga kanato. Say for example, kini mga bisyo, kini mga tinaguan, mga sala nga walay bunga ang atong kinabuhi bisan pa sa kadaghan sa kwarta, bless kita sa Ginoo, pero ngano way murag way bunga, way paglambo kanang nagtubo kita, lambo kita sa ekonomiya atong kalingon tungod sa atong paningkamot, pero murag wa may bunga, murag ang Ginoo di mahimuot kanato nga fertile ang ground, we are blessed with so many gifts, pero wa may bunga tungod kay daghay mga attachment na sa punuan. Kanang aron di siya magpamunga, ang iyang nutrients putob ra diha. Wala tungod kay datay mga bisyo nga ato kanang poses, nga ato gihawiran. Di ta gusto magbag-o busa walay bunga. Ingon nga namunga na ta pero i-pruning pa kanang puton pa aron kayo nga dito ko sa Nuevesia, exposed din sa kanang mga kanang sa Silisio, Central Luzon State University, tudloan niyo sa pagpara na ngano man nga daghamay giputol ng mga sanga tungod kay for example ang mangga is a close crown. Busa kanang dahon mga baga siyang dahon nga ang sunlight dili makalusot. So, kabahin mo na siya sa pagpamunga, kanang photosynthesis o kanang sunlight nga mo expose dito sa tanom. Kunya, tungod kay sa kabaga sa dahon sa sanga, so di na makalusot ang kanang mga sunlight, pusa, way bunga kayo. Likewise, sa atong kalingon, kung dili makasulod si Kristo sa atong kinabuhi, sa atong kasing-kasing, di na kayo makapabunga. Bisan pa na ata sa kadaghan sa mga panalangin nga atong dawat, we are so blessed by God, pero ngano man nga di man ta munga. Tungod kay walay kahayag ni Kristo nga mosulod sa atong kasing-kasing. Palihog manindog alang sa atong mga pag-ampo. Hinuusa sa atong pagsimba sa Ginoo masaligo na atong dadon ang atong mga panginahanglan at tubangan sa Dios Amahan, mag-ampo kita. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang kayusahan nagagikan kang Kristo, ang matuod nga punuan sa paras, magkabig sa tanang Kristohanon ngadto sa iyang simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga kaparian, mga relihiyoso o mga misyonero magmatinud-anon sa ilang tawag diha sa simbahan og magpabiling hiniusa kang Kristo diha sa ilang pagpamuhat. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga si alang sa gubat sa Middle East, magampo kita sa kinasing-kasing alang sa kalinaw didto sa Middle East o sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog og sayop nga paggamit sa gahom nga magdalag ka sa kasakitan o kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Alang sa mga nasod
diha sa pagpadayon sa kalinaw. Magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta sa padulong sa masagputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka ilabi na ang kahimtang nukleyar ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug demokrasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, padaling hugi ang among mga pangamuyo. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang niadtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat ngang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusay kahimtang o kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, padaling hugi ang among mga pangamuyo. Nga sila nga gisulayan sa mga kalisdanan sa kinabuhi magmatinud-anon kang Kristo o sa iyang ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, padaling hugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga masakiton makakita kang Kristo nga tinubdan sa kusog ug sa akangayan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, padaling hugi ang among mga pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo ngang halangdong Teopilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, padaling hugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga matuhoong mitaliwan na magpabilin diha kang Kristo hangtod sa kahangturan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, padaling hugi ang among mga pangamuyo. Ginoo, kung wala ikaw, wala kami mahimo. Mati ang among mga pag-ampo ug bantayi kami diha sa imong gugma. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, magampo kita ron akong iyong sakripisyo, ang tanan nato mga halad, ang atong mga panginahanglan, dunggon ug dawaton ta sa Dios Amahan, magahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan
ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugot nga pasalamaton kami kanunay pinaagi ni mga misteryo sa Pasko aron nga ang makanunayang buhat sa pagluwas kanaw mahimong tinubdan alang kanamo sa kalipay nga walay katapusan kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos Amahan, Diyos sa tunay magahom sa tanan, angay o matarong gayod, nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan na binagayon ining may mayaong panahon sa pagkabanhaw, kanusa si Kristo, gihalad nga among sakripisyo sa Pasko, kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas didto sa krus, nagahalad sa hingpit nga sakripisyo, nga mo'y katumanan sa tanang sakripisyo, sa paghatag niya sa iyang kagalingon, nganha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Ug tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagbaya ang tibuok kalibutan, usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa inyo sa imong himaya, diya sa walay hurong nga pag-awit. Santos nga Ginoong Diyos sa kahawakan. Puno ang langit o yuta sa iyong himaya. Hosana sa kahitasan. Diya'y gunang lagahin sa ngalan sa iyo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gini ko Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos ipanalangin mo espiritu aron pagsantos mga gasa aron mahimo kinalang kanamo manlawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo sa pagpasakit sa iyang kagalingon mikuha siya og pan mipasalamat kanimo mipikas ug bihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasamang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kaniyong pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug bingon. Dawata kini ang Panginoon ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo ang alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao arurang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kini ang misteryo sa pagtuo. manluluwa sa
Pinakit sa imong krus, ug pagkabanhaw sa kami. Aron paghandom sa kamatayon, pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo mahaning pan sa kinabuhi ug kaling sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip kangayan matubang ug walagad kanimo. Himoa kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahimu sa diha sa Espiritu Santo. O Ginoo, hinumdumi ang imong simbahan lukob sa kalibutan ug himoa nga mahingpit kami diha sa imong gugma. O ba ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo, sa tanang mga pare ni Riosa, karamong tanan karon ay imong gitigom o gipanalanginan. Hinumdumi usab ang among igsuon nga nangamatay ang among gihandom ni Santos nga misa. Malaumon kami nga sila mabanhaw, ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, ug himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhitunhay, uban ni Maria ang inahan ni ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban ang mga apostoles ug sa tanan ng mga santos nga nagatuman sa imong kabuton latas sa katuigan. Uban kanila, amin ko nga daygon, amin ko nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniyaman kaniya biya kaniya, gihatag ka na kanimo gahong ngaman, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o gimaya, hangtod sa kangturan. Amen, amen, Mag-iusap kita karong pag-ambong at samahan uban ang atong mga panginahanglan, atong gamiton ng mga pulong ang gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pag-uot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwa sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw, grasya ning adlaw, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nga paabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ang gahong ugang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nang iyong kasi mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala kung ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Kita ang timaan sa pagtagad sa usa. Peace, shalom, kalinaw. Orde
nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan kaluhig kami Moreros Sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan kaluhig kami Moreros sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan naging kami sa kalinaw. Ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang tanan nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mong kalawat kanimo. Apan ipamulong lamang kung maayo ako. Akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag ania ka uban ka nako. Ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, patalinghog ang among mga pagkampo, ano ng pagsaulog sa among kaluwasan, makahatag ka namong kinabuhing nining kabuhong sa ning kinabuhia, ug makabadangat ka namong sa kalipay nga walay katapusan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kanato ang Dios magahom sa ngatanan. Ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Nahalad ang santos nga misa, dadang kalinaw gugma, ug ang grasya ni Kristo. Salamat